Dakbayan sa Lisay mo epekto na ugma ang closure sa tanang mga malls apan nanay pipila ka mga party sa mall ang exempted. Ug unsa kini atong siren pinagi sa live update ni Lian Singkulan. Lian. Bob, kaganihang buntag nagpatawag og tigom si Mayor Samsam Gulyas uban ang mga mall owners kini aron kay sugutan ang pagsira o temporaryong pagsira una sa mga mall sa Dakbayan. Gihisgutan kaganiha atol sa panagtigom ang mga guidelines alang sa temporary closure sa mga mall sa Dakbayan. Matud sa mayor nga ni Uyon og misuporta ang mga mall owners sa awhag sa syudad kalabot niini nga magsugod ugma isip kabahin sa pagbatok sa hulga sa COVID-19. Actually, we were following we were waiting for an order from the province. We saw to it that it is needed at this moment already. Apan exempted sa maong direktiba ang mga supermarkets, hardware, pharmacy ug mga bangko ingon man money remittances nga anaa sulod sa establishmento. Exempted usab ang mga restaurant apan kinahanglan nga take-out transactions ra. Samtang sa usa ka dakong mall sa Dakbayan daghan gihapon ang mga mamalitay. Nagpanon sila sa pagpalit sa ilang mga basic needs sa supermarket apan wala kaayoy tawo sa ubang parte sama sa department store. Samtang Bob, nagdepende raw usab sa closing hours sa mga malls kadtong exempted nga mga establishmento. Bob? Thank you so much, Lian Singkulan, sa imong live report.